Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Maanausab kanimo. Daigo nato ang Dios sa paghalad nato sa santos nga misa. Karon pong adlaw gihimo ang ikaduhang pagnubina pasidungog kang Santa Cecilia. Karon maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan, aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluyon, panalipdi kami sa tanang katalagman, hatagi kami kagawasan sa Espiritu ug kayuhan sa kalag ug lawas, aron makatuman kami sa imong ipabuhat kanamo dinhi sa yuta. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Bisan kinsa nga wala makaila sa Dios, buang gayud. Ang mga tawo nga sama ni ini nagtan-aw sa mga butang nga maayo nga naglibot kanila, ug bisan paniana wala nila makita ang buhi nga Dios. Nakatuon sila sa mga butang nga iyang nahimo, apan wala nila ilha ang naghimo niini. Hinunua, naghuna-huna sila nga ang mga Diyos-Diyos nga nagmando sa kalibutan, mao ang kalayo o ang hangin, o ang unos, o ang nagatuyok nga mga bituon, o ang nagdahunog nga mga tubig, o ang mga bituon sa kalangitan. Ang mga tawo hilabihan kalingaw sa katahom niining mga butanga, nga naghuna-huna sila nga kini mga Diyos. Apan, ang angay unta sila nga makaamgo, nga kining mga butanga, adunay usa ka agalon, ug nga mas dako kaayo siya kay niining tanan. Kay siya mauman ang magbubuhat sa katahom, ug siya ang nagama niini. Sanglit ang mga tawo nahibulong sa gahom ni ining mga butanga, ug giunsa ni ini pagpanglihok. Angay unta nga makakat-on sila gikan ni ini, nga ang magbubuhat ni ini labaw pa kaayo kagamhanan. Sa atong pagkamatngon, unsa kadako
ug katahum sa kabuhatan. Makakat-un usab kita mahitungod sa magbubuhat. Apan tingali higpit ra kaayo kita niining mga tawhana. Tingali sa tinuoray naninguha sila nga makakaplag sa Dios. Apan wala sila makahimo niini. Gilibutan sila sa mga buhat sa Dios. Nagpadayon sila sa pagtanaw niini. Hangtod sa katapusan, nagtuo sila nga tungod kay ang mga butang nga ilang nakita, hilabihan man katahum. Kini sila ang mga Dios. Apan, bisan pa ni ana, kining mga tawhana sa tinuuray walay katarungan. Kunaduna pa sila'y igong sa labutan, sa paghuna-huna, mahitungod sa kinaiya sa universo, nganong wala man gayud nila makaplagi ang Ginoo sa tanang butang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Ang kalangitan nagasangyaw sa himaya sa Dios. Ang kalangitan nagasangyaw sa himaya sa Dios. Ang kalangitan nagapahayag sa himaya sa Dios, ug ang kapanganuran nagsangyaw sa buhat sa iyang kamot. Ang matag adlaw nag-asoy niini ngadto sa sunod adlaw, ug ang matag gabii ngadto sa sunod gabii. Ang kalangitan nagasangyaw sa himaya sa Diyos. Walay sulti o pulong, kansang tingog wala mabati. Sa tibuok kalibutan, nadungog ang ilang tingog, ug ngadto sa kinatumyan sa kalibutan ang ilang mensahe. Ang kalangitan nagasangyaw sa himaya sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ni Kao, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan. Ingon sa naitabo sa panahon ni Noe. Mausab niya ang mahitabo inigabot sa anak sa tao. Nagpadayon ang tanan, pagpangaon ug pagpanginom ug magminyuay ang mga lalaki ug mga babay hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka. Unya miabot ang lunop ug milaglag kanilang tanan. May sama usab kini sa panahon ni Lot. Ang tanan nagpadayon pagpangaon ug pagpanginom, pagpamalit ug pagpamaligya, pagpananom ug pagpamuhat ug balay. Sa adlaw sa pagbiya ni Lot sa Sodoma, ang kalayo ug asupre miulan gikan sa langit.
o milaglag kanilang tanan. Mausa po niya kini ang mahitabo sa adlaw nga ipadayag ang anak sa tao. Ang atua sa ibabaw sa atop sa iyang balay niadtong adlaw, hinahanglan nga dili manaog ug mosulod sa iyang balay aron pagkuha sa iyang mga kabtangan. Ang atua usab sa iyang uma, hinahanglan nga dili mo pauli sa iyang balay. Inumdumi ninyo ang asawa ni Lot. Ang maninguha pagluwas sa iyang kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang magwagtang sa iyang kinabuhi, magluwas niini. Niadtong gabi una, may duha ka tawo nga magdulog sa higdaanan. Kuhaon ang usa, ug ang usa ibilin. Ug may duha ka babae nga magaling, kuhaon usab ang usa, ug ang usa ibilin. Ang mga tinun-an ng utana kaniya, asa man Ginoo. Si Jesus mitubag, ain gani ang lawas nga patay, adto sa bidto magpundok ang mga agila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daikon ikaw, O Kristo. Duha ka dagkong hitabo ang gihisgutan sa atong Ebanghelyo karong adlaw. Ang hitabo panahon ni Noe, ingon man ang hitabo panahon ni Lot. Adunay kaparihasan ang maong duha ka hitabo. Ang mga tao panahon ni Noe, kumpiyansa kaayo. Kaon, inom, paharuhay, ug nga miabot ang panahon nga naglunok, bibanlas sa mga katawhan. Ingon man usab ang mga tao panahon ni Lot, kumpiyansa kaayo. Ang mensahe ni Kristo sa atong Ebanghelyo, mga igsoon, alang kanato nga kanunay kitang andam, dili gyud mo kumpiyansa. Nagtuo ako nga daghan ang mga matawag na tog failures sa kinabuhi tungod kay kumpiyansa ra kaayo. Diha kunoy panagtigom sa mga iyawa. Unya ang usa sa mga yawa, mapasigarbuhon kayo siyang mibarog sa atubangan sa uban nga mga yawa ug mingon, ang akong natintal nga mga tao, napulo kabuok, nasuko ang dako-dako sa mga yawa, kagamay ni anang napulo. Yun sa manimo pagtintal ang mga tao. Mingon ang unang yawa, ako silang giingnan nga walay Dios. Mingon ang dako-dako sa mga yawa, nabuang kabadiha. Nga kita mismong mga yawa, mituo man og Dios. Nga anong giingnan nimo ang mga tao nga walay Dios? Ang ikaduhang yawa, nag-ukon-ukon, apan napugos gyud siya sa pag-report, pila ka buok iyang nadani. Mingon siya, ang akong nadani nga mga tao, tulo ra gyud ka buok. Mingon ang dako-dako sa yawa, nagkagamay naman hinuon, yun sa manimo pagdani ang mga tao. Mingon ang ikaduhang yawa, ako silang giingnan nga way yawa.
Ingon ang dako-dako sa yawa, na yawa ka ng yawa ka, di naman kamutuo nga yawa ka di ay. Ang ikatulong yawa, mapahiyumon kayo, miatubang sa daghang mga yawa, og miingon, ang akong nadani nga mga tao, libo kalibo, thousands. Nangutana ang mga yawa, giunsa man nimo pagdani ang mga tao kadaghan niyan. Ningon ang ikatulong yawa, simple ra kaayo. I told them there is God and I believe in God, but there is still time. Naapay panahon, hayahay ka pa, batanon ka pa, ligon pa imong lawas, unya na lang pagbinuutan. Unya na ka nang hapit ka na mamatay, unya na ka pagbinuutan. O nga, nakalimot, daghan, nakalimot sa pagbalik sa Dios. Kay nahubog na sila sa mga butang kalibutanon. Ayaw kumpiyansa sa kinabuhi. Matod pa ni Benjamin Franklin, failure to prepare is preparing to fail. Nangita ko unsay haom nga in English sa kumpiyansa. Apan tulo ka English terms ang ako ang nasugatan. Una, lax. Being lax. Para bang, sige lang kay naarabitaw gihapon Ginoo. Amo lang gihapon, maluwas raman gihapon ta. Pareha sa usa ka tao iyang giingnan iyang kumpari nga nagsigig ampo. Ikaw, sige kag ampo-ampo, inigabot ni mo sa langit, tuarapod ko didto. Mao iyahang pagtuo. Maong di na lang siya mo ampo, kay malangit raman siya. Ug mao ni ang ikaduhang pulong, presumption. When we presume nga ang kaluwasan sa tanan, o di gani, awaraman, inikamatay na to, wagtang tanan. Wa may kinabuhing dayon, unsa may kapuslanan sa pagbinuutan. O ikatulong nga term, English nga ako ang nasugatan is overconfidence. When we are overconfident, nga adunay kaluwasan rabitaw, kunato ang pamalandungan, ang panghitabo, ang mga kalamidad nga miabot sa ato ang dapit. Niadtong nagsingabot ang bagyong Tino. Nangandam ang mga tao, nangandam ang LGU. Kaya ang giandaman, ang gikusgon sa hangin. Apan unsa may nahitabo, hinay ang hangin, ang baha maoy nikusog, nga nakakalaso sa daghang mga tao. Ilabi na sa dapit sa Liluan, Compostela, ubisan gani, diha sa may Talamban pamantingali ng Villa del Rio. Ingon man dito sa Balamban ug sa Asturias, na wipe out in town ang mga balay. Ug labi na gayod diha sa Mananga, sa Talisay. Wala makaandam ang mga tao nga mudako ba di ay ang tubig. Ug Ginoon napadayag nga ang ato ang mga flood control project
Dili gyud hinuon, ligon. Mga igsoon, andam kanunay. Ayaw kumpiyansa sa kinabuhi. Ang kinabuhi nato dinhis kalibutan, lumalabay lamang. Ang ato ang gipaabot ug atong padulngan, kinabuhing dayon. Dili nato mahibaluan kung kanus ara kutob ang ato ang kinabuhi. Sa mga miaging adlaw diha ko'y gitambungan nga birthday. Nag-birthday siya, 100 ang iyang edad. Apan duna na diya siya ay 5 ka mga anak nga nangamatay na. Ang kinabuhi gasa sa Dios. Dili nato mahibaluan. Adunay uban taas ang kinabuhi, adunay uban mubura ang kinabuhi. Apan matod pa ni Santa Teresa de Avila, it doesn't matter how many years we live. It doesn't matter how many good works we have done. But what matters is the love we give. Iyon sa manato pagpuyo ang atong kinabuhi. Anaaba ang pagpangandam kanunay. Kuno galing man kuhaon kita sa Dios. Usa sa ako ang na istorya nga nabiktima sa baha. Ningon siya kay daghan kayang kabtangan, mga appliances ianod sa baha. Ningon siya, grabihan no? Daw aso lang ang akong tininguhaan, kausara, ibanlas sa bawd. Mao kini ang kinabuhi dinhis kalibutan. Mao nga ato gayong tinguhaon, ang ato ang kinabuhing dayon. Mao'y ato ang paningkamutan ug atong bansayon dinhi sa kalibutan. Maumingon si Saint Therese of the Child Jesus, I will spend heaven by doing good on earth. Iyan ang puyan, iyan ang sinati ang langit diha sa iyahang pagpuyo dinhis kalibutan. Mao nga, puy na daan, pansaya na daan, ang kinabuhing dayon. Ayaw paggunit sa mga butang dinhis kalibutan, kay mulabay ragayon. Ining maong mga hitabo nga korupsyon sa ato ang nasod, nagtimailhan kini sa kahakog sa tao nga mugunit gayod sa mga butang kalibutanon. Apan kining maong mga butang mulabay ragayon. Gitawag kita sa pagtinguha sa mga butang langit nun. Pagpuyo o pagbansay niini sa atong kinabuhi. Daigo na to ang Dios diha sa mga butang nga atong gihimo subay sa kabubuton sa Dios. Mga butang nga makapahimuot sa Dios. Ang pag-ampo diha pinaagi sa awit nga gihimo o sa musika nga gihimo ni Santa Cecilia, nakapahimuot sa Dios. Nagpadayag nga ang butang langit nun mas labaw pa
kaysa mga butang kalibutanon. Ayaw pahigot sa mga butang kalibutanon, tinguhaa ang mga butang langit nun. Ang mensahe, ayaw kumpiyansa. Anytime we will go, anytime ang atong kinabuhi, muhunong kinabuhi din his kalibutan. Pangandami ang kinabuhing dayon. Amen. O Ginoong Dios, among magbalantay, dungga ang tuaw sa imong katawhan dinhi sa Pilipinas. Samtang kami nagalakaw nining walog sa kangitngit, midangup kami kanimo karon, napaubos ug nahugno, samag nahisalaag nga karnero nga nahulog sa bungaw, mabalakong naningkamot nga makahawid sa sangang gabok, nagatuaw nga maling kawas. Gikan sa pagkaunlod, luwasa kami, o Ginoo. Sama sa salmista, gibati namo ang pagkalunang diha sa kalapukan, nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon, ingon nga si Propeta Jeremias, nalubong didto sa lapok sa atabay. Uban sa mahinulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami, o Ginoo, sama sa giampo ni Propeta Baruch, nakasala kami batok sa Ginoo, nagmasupilon kami, wala kami nagpatalinghog sa iyang tingog. Pasaylua kami, o Ginoo, sanglit pinaagi sa among mga pagpakig-uyon-uyon, ginagmay o dinagko, gitugutan namo nga mukaylap ang kangitngitan, pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-ariglo ug tigpatuman sa trapiko, pinaagi sa pagtugot sa mga bakak ug panuis diha sa media, pinaagi sa pagdawat ug mga donasyon gikan sa mga nangawat ug mga nagpahimulos, pinaagi sa pagtabon sa inhustisya diha sa pagpakahilom o pagpanginsayon. Pasaylua kami, o Ginoo, sanglit among gitugutan ang dautan nga mauwi mo dumala sa among katilingban. Kaluy kami, o Dios, sumala sa imong malahutayong gugma. Nalumos kami, Ginoo, diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, bagyo. Apan ang dugang kadautan, mao ang mga samad nga among gipahiagom sa among kaugalingon. Iskandalosong budget insertions, mga naghikaw sa mga kabus ug pundo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon ug kaayuhan. Gimaumaong mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan, politikanhong dinastiya nga daw bag-ong naghari-hari nga mga agalon, hinungdan nga ang among katawhan nagpabiling kabus ug nagsalig lamang sa mga hatag-hatag, usa ka dunahang nasud nga naunlod diha sa mga buhis apan nabalhog sa kapobrehon pinaagi sa pagpamulitikang binayran. Kung ang akong katawhan nga gitawag sa akong ngalan, magpahiubos sa ilang mga kaugalingon, ug magaampo ug magpangita sa akong panagway, ug mutalikod sa ilang daotang binuhatan. Ako, gikan sa langit, magpatalinghog kanila, ug ipahiuli ko ang kaayo sa ilang nasod. O Ginoo, ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo o gisugo mo kami.
sa pagbuhat sa kaangayan, sa paghigugma sa kaluoy, ug sa paglakat nga mapaubsanon uban kanimo. Napakyas kami, apan dili gayud kami kawad-an ug paglaom. Kay gimugna mo kami, o Ginoo, dili alang sa korupsyon, kundili alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami, ug gisuluban ug bag-ong pagkatawo diha ni Kristo. Umari ka, Espiritu Santo, bag-uha ang panagway sa kalibutan, bag-uha ang kasing-kasing sa among nasod. Ihuyop nganhi kanamo ang kaisog aron mabuntog ang kahakog sa bahandi ug sa gahom. Ug buhia dinhi kanamo ang pagkamatinagdanon, pagkamaunungon, pagkamaluluyon, ug walay sukod nga pagkamahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang dili lamang sa mga malig-on, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod ug usa ka nasod nga Pilipinhon, diin mo patigbabaw ang kamatuuran, kaangayan, ug kamapuangoron. Ginoo, kaluhi kami, Kristo luwasa kami, Espiritu bag-uha kami, pinaagi sa pangalian ni Maria, mahal nga Birhen sa Santo Rosario, among gisalig ang among pinalangga nga nasod, nganha sa imong mga kamot. Amen. Mga igsuon, magampo kita karon aron ang inyog ang akong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon, dinhi nining Eucharistia gisangyaw namo ang kamatayon sa Ginoo. Dawata mga gasa nga mong gihalad, ug tabangi kami sa pagsunod kaniya, uban sa gugma. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gipayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bagong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw si mong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. You
Santos gadikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini. Og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaloy kaming tanan. Himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ngayang bana, uban sa mga apostoles, ni Santa Cecilia, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Oh!
Karon magampo kita sa amahan, ginamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan na mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ipakita ta ang atong panag-inigsuunay. Peace. Cordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Cordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Cordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios, si Hesukristo nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo, nagpasalamat kami kanimo tungod sa kalanon nga imong gihatag kanamo. Pinagi sa imong espiritu, baskuga dinhi kanamo ang imong kinabuhi. Ug himua nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Og manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dado natog ipaambit ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.